Panalangin alang sa panahon sa kalagkalag. Langitnon nga Amahan, tuburan sa tanang kinabuhi. Giampo ko ang mga kalag sa mga ningpanaw na niining kalibutan. Pasayloa sila, Ginoo, sa tanang sala nga ilang nabuhat. Hatagi sila og kahayag sa ilang gikahimutangan. Agaka sila sa imong gingharian. Akong giampo ang kalag sa akong mga ginikanan, mga kaigsuonan, mga higala. Ilakip ko niining panalangin ng mga nangamatay nga gikalimtan na niining tungura. Ug wala na tayo nagaampo alang kanila. Kaluy sila, Amahan, ug buligi sa imong grasya sa pagpasaylo, sa imong kahayag. Ug nanghinaot ako nga imo silang pagadawaton dinha sa imong gingharian sa langit. Alang sa kalinaw nga makatagamtaman nila. Amen.